Bisan kung siningang dakbayan ang talisay sa dakbayan sa Sugbo, Mayor Samsam Gulyas walay planong mopatuman sa liquor ban. Ang report ni Femery Dumabo. Padayon man nga mitaas sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay, apan sama kang Gobernador Gwendolyn Garcia, dili usab mopatuman si Mayor Samsam Gulyas og liquor ban sa dakbayan sa Talisay. Alang sa mayor, igo na ang higpit nga pagpatuman sa curfew ug sa health protocol. We stand by that, and we stand by that there's no liquor ban in the city. Ang ako na lang yun is kung ganahan mo gyud ta mo inom, we do it in our own homes na di lang gyud ta magsamok-samok og lain tawo. We are one with Governor Gwen in opening up the economy. Gipasabot ni Gulyas nga ang market schedule gitumong aron mapugna ng mga konsumidor og padayong mutuyok ang ekonomiya sa dakbayan. Samtang niminus na ang pagdagsa sa mga konsumidor nga nangumpra sa Tabunok Public Market. Og dili na lang ang ilang pagsakay sa mga tricycle itandi sa ng adlaw sa pagpatuman sa market schedule. Human nga nasabutan sa mga nagdumala nga dinamulabang pa sa ubos sa flyover ang mga manakayay ug mga tricycle. Usa sa kung nakita, nakadiscongest sa traffic, dili risgo sa mga mamalitay sa merkado kaya di na mas labang going to allowance flyover. Samtang napasar na sa konseho ang ordinansa nga nagdeklarar sa business district sa barangay Tabunok isip discipline zone. Atong paybawon ang DP kay makinahanglan man tag mga pedestrian lane kay dakop man ang G-walking so wala pa man tay mga pedestrian lane so butangan pa to siya so ma-coordinate sa DPWH ato. Yan asay mga slight amendments sa penalties. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.